Ngano nga gitugutan man sa Ginoo ang kalisod. So mga igsunan, usahay mao bitang nangutana kay usahay dili pa kayo nato masabtan ang dagan sa gitawag nga mga panghitabo sa kinabuhi sa tao. Ang kalisod mga kaigsunan, nagsugod ni sa diha nga ang tao nakasala. Ato ginang mabasa diha sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 17-19 nga ang Dios naghatag og tunglo sa tao nga tungod sa imong pagpaminaw sa kababaye nga din nikaon pug ka sa kahoy, bunga sa kahoy ingon ang Dios. Alam makabaton kag kalisod, kinahanglan mabuhi ka pinagi na sa imong pagpatulog singot. Mo na nga ang kalisod mga kaigsunan, mabuhi na ang tao pinagis pagpatulog singot. Niya na may mga tao maigsunan nga matapulan sington rag mohigop og sabaw. Ala ka maigala mo namin nga ang Ginoo de hinungdan sing kalisod nga ang Ginoo mga kaigsunan kung mulihok lang gid ka ang imong puhunan mao gina ang imong kamot. Naingon siya nga, alaadan, mabuhi ka pinagi sa mong paglihok, pagpaningkamot. Ala, daro diha. Ala, pagtanom og mga gulay. Ala, di na ta mamalit. Looy na ka ng merkado magigsunan kung ang tanang kamot mananom. Muna magigsunan kung muhiskot ka nga ang Ginoo mo'y nagtugot. Ang iyon puno ba ng mga rason sa uban nga, nahibalo ang Ginoo nga ang tao makasala, nga nung wala man siya magbabag. Mga kaigsunan, lisod man po kaayo mga kaigsunan nga ang Ginoo himuon niya ang tao nga robot. Kung imo naon mga kaigsunan, sa kadaghang bunga sa kahoy, pero usar may gidili sa Ginoo, pero nakita sa tao nga basig lami ni. Doon na po'y maninintal nga gi-reverse po niya nga kung mukaon ka di ka mamatay, nalingla ang tao. Yan isunod na sa pagsupak sa balaod sa Ginoo. Muna mga kaigsunan, nahimong tinunglo. Nagkalisod-lisod ang tao tungod kay ngano man resulta sa sala sa pagsupak sa balaod sa Ginoo. Kung wala pa unta niya supaka ang balaod sa Ginoo, wala dili ka maglisod. Wala na ingon nga mangita pagkakarog kalanon kay ang tanang bungas kahoy ginapakaon man sa Ginoo. Kanang bungas Jimilina makaon na karon pait naman. Naon sa bahinoon mga kaigsunan tungod kay ang tao iyang gipili nga siya magkalisod-lisod. Kung wala pa unta niya supaka ang sugo sa Ginoo, mo na hinungdan nga usahay mga kaigsunan. Ang mga katawhan makabaton og kalisod. Ala, naigo sa bagyo, naigo sa linog, naigo sa tidal, sa super typhoon, nga wala ng mga balay, panginabuhi. Kaya nga naman mga kaigsunan, basolo ni mong Ginoo, ikaw may hinungdan, kita mo hinungdan, ako mo hinungdan, nga nung nagkalisod-lisod, nga naman mga kaigsunan. Panahon sa to mga buluhaton, di na ta magsangpit sa Ginoo. Panahon sa to mga sweldo, daghan na kay tag kwarta, di na ta mohatag sa Ginoo, di na ta moatog simbahan. Hangtod nga ang tanan nga mabutang niabot ang panahon nga ang Ginoo wala na malipay sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Muna nga dili na to angay nga pasuminglan ang Ginoo, pero diri gitugutan. No nga anong gitugutan man sa Ginoo, murabag ka nang makaingon ta nga ang Ginoo gyud mo'y nagplano nga magkalisod-lisod ta. Ignon ta ka mga kaigsunan. Nga tungod na sa sayop nga pagpili sa tao, kay ang tao gihatagag kagawasan sa Ginoo sa pagpili og maayo og daotan. Nasayop gyud ang tao sa pagpili kay ingon ang Ginoo oras nga mukaon ka mamatay ka. Ingon ang Dios oras nga makasala ka magkalisod-lisod gyud ka. Busa ingon niya ni Josue matud pa niya nga ayaw ibulag ang akong pulong, ibutang sa imong agtang, isulat sa imong kasing-kasing sa tanang adlaw gabi kinahanglan mamalandong ka nini. Ingon dahil niya, ayaw kahadlok, liguna ang imong kaugalingon, ingon sa Dios, ako magauban kanimo og bisan unsay imong buhaton, pauswagon ko ikaw. Muna'y usa ka butang nga ato hinumduman nga ang tao, usahay adunay moabot kaniya dagko nga makalisod kalisdanan siyang kinabuhi tungod kay nganuman. Nalayo naman siya sa Ginoo. Mubitaw na nga lisod na kamo inom og tubig kay layo naman kag tinubdan sa tubig. Pero kung duol ka sa tuburan, mga kaigsunan, di ka maglisod og inom og tubig. So ang Ginoo tuburan sa tanang butang, magkalisod gid ka kay nalayo naman ka sa Ginoo. Muna nga at matod pa sa balaang kasulatan nga ang Kristohanon gihatagag kagawasan, pero ayaw hinumhimo nga ang kagawasan mahimo ni siya nga imong takuban nga mahimong kang dautan. Kay usahay mga kaigsunan ang imong pagpili na sayop naman ka, no? Kung imong basahon sa balaang kasulatan mga kaigsunan, bisan pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 3:17 nga ang Dios siya ang naghatag og siya ang Dios sa kagawasan, no? Pinagi sa balaang Espiritu Santo. Busa matod pa sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 13 nga kitang mga Kristohanon giluwas
nga gihatagag kagawasan gihapon. Dunay kagawasan. Sa diyang giluwas ka sa Ginoo gihatagan kag kagawasan. Sa may imong gusto karon, sa diyang nangalagad na kas Ginoo sa man. Mula pa ka diha. Mo tikba pa ka, mga kaigsunan. Imo na nang gipili kay gitagan kag kagawasan. Pero ingon ni Apostol Pablo, kini nga kagawasan ayaw gamita aron magtakuban ka sa imong pagkakristohanon. Dapat, mga kaigsunan, sa tanang panahon ang imong pilion ang pagsunod sa balaod sa Ginoo aron mawala ning kalisod sa imong kinabuhi, mga kaigsunan. So yan na lang mga butang nga atong itubag, atong mga tubag, mga kaigsunan. Medyo ang atong oras dili makayo taas. Pero daghang salamat nga diin kini mga kaigsunan. Padayon ka pa nga makapangutana sa imong kaugalingon nganong nagkalisod magkakaron. Tubag ana, bisan sa akong kinabuhi ang tubag ana mga kaigsunan, dili ang Dios mo'y nagpili ana kun dili ikaw. Daghang salamat mga igala sa inyong pangutana. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat!